All set na tanan alang sa pag-abli sa klase sa bagong school year 2023-2024 sa tanang mga pampublikong eskwelahan. Kinanggibutyag ni Vice President ug Department of Education Secretary Sara Duterte nga bisan pa man dunay mga eskwelahan o mga classrooms nga guba pa gumikan sa nilabayng bagyo ug pagbaha. Ug tungod sa palisiya nga walay learning disruption, magsugod gyud ang klase ugmang adlaw, Martes, Agosto 29, ug sagad kinila magpatuman una og blended learning. Pasiugdahan ni VP Sara Duterte ang pagbukas sa klase sa Asturias, ingon man sa Danau City, dungan sa pag-turnover sa national project ng mga classrooms sa duha ka mga eskwelahan. Nanawagan sab ang DepEd Secretary sa mga ginikanan nga wala pa nakapa-enroll sa ilang mga anak o mga estudyante nga magpa-enroll na aron masuta ang kinatibuk-ang gidaghanon sa mga estudyante lukop nasod. Andam na sila katong mga dili andam tungod kay guba pa ilahang mga classroom nagian sila bagyo nabahaan sila ang atuang polisiya sa Department of Education wala na learning disruption no so magpadayon lang gihapon sila pinaagi sa ato ang blended learning program pwede sila mag-modular pwedeng offline or online. Si Vice President Sara nga ania sa Sugbo kagahapon pa mitambong sab sa launching sa tourist rest area sa Carcar City, kauban sila sa Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, Senator Lito Lapid, Governor Gwen Garcia, First Lady Luis Liza Araneta Marcos ug uban pang mga kongresista ug mga mayor sa probinsya sa Sugbo.